Hello mga bay, kumusta mo tanan diha? Atay binignit diri mga bay. Nagbinignit jud ta kay. Guy siyaan na lang gid nako sa gabinignit nga duha ka bok nag-premiere sa kuang live. So una nagbinignit na ta, lasapok na kay siyaw. Ito na ning ibutang atong ubang ingredients. Saging ug kamuti ra atong ingredients. Ayan. Yan na atay giluto na nako daan diri sa pikas ang sago. Luto na siguro ni. Para dali mahuman atong binignit. Iluto na nato dungan. Ayan, binignit mo diha. Binignit mo. Ibutang na nato atong saging. Tapos butang na atong sabaw. Tuno. Ang binignit baw. Oh. Si Mana Santa na hapit man. Sa muna na daghang nagbinignit, nag-practice na ta nagbinignit. Mga bay, first time na ko nagbinignit ron as in. And unsa ambot sa resulta ka ani. Ang lami ba ka ani? Let us see. Kuhaan na lang na para makatabang-tabang na buk. Ato nang gilunod ang saging. Binignit mo diha ato dyan ang tuyok-tuyok kung taman. Kayon dyan na nato mga bayno para dili mo dukot. Ang atong binignit baw. Duha ra dyan na atong ingredients. O atong sagol sa atong pilit. Malagkit, kamote, ano ba sa Tagal kamuti din no. In English kasi sweet potato. Nung nakaato ko kwait, saka ko na nalaman kung ang English ng kamuti sweet potato pala. Agoy, indugay na sa kalibutan. Wa kabog English sa kamuti, kay kamuti rin hibaw sa kabos. Sweet potato pala ang English sa kamuti. Ngayon, ang saging, alam na natin yan. Saging, isa lang. Kahit anumang klaseng saging. Tama ba? Isa lang ang English na, no? Banana lang. Tapos, andito ang sago natin. Pakuluin muna natin pag pumuti na yung tubig niya. Pag luminaw na, ibig sabihin, luto na siya. Yan. At dito ang ating binignit. Tayin muna natin ang sago bago natin i-final ito. Yan. Sarap sana ito pag may langka. Bok! Sarap ito pag may langka, bay. Langka na lang ang kulang. Yan ang saging. Gusto ko maraming saging at maraming kamote. Pero konti lang yung kamote. Ano yun? Haluin natin ang haluin para hindi siya masunog ang lubot. Lubot na sunog. Hindi masunog. Hindi ba magdukot? Ano ba magdukot? Hindi siya magdukot. Ang tawag dyan mga bay. Hindi siya Ay, Diyos ko po, nalimutan kong Tagalog sa dukot.
Hindi siya dumikit sa kaldero na lang. Ano bang English ng dukot, no? Sa to English ng dukot? Dying rice. Dying rice ba? Sa English sa dukot. Okay, shout out sa mga lusod team natin dyan, no? Headed by our Mr. President, Ryan Super Studios, sa ating Watch to Watch portion. Thank you so much sa mga boys sa inyong sa pagtutulungan ninyo, no? Para makamit natin ang ating pangarap na magkaroon ng commercial ang ating mga videos. And of course, shout out sa aking always co-host, Pobring Bisdag sa iyo, may mga. And of course, our very active secretary from 8 p.m. to 10 p.m. lang gina siya. Kaya matulog na. May adopted son, Jonah Ramos TV. And shout out to my gold members. My gold members, silver members, and bronze members. Shout out sa inyong tanan. Thank you so much for joining my team. And hopefully, we will keep helping each other. And, ayan. Sa ating playlist naman, sa ating activity, sa ating live streaming from Monday to Sunday, o sa Friday, sa ating premiere activity, hopefully, if you have premiere, you have to, oh my God, man-English tayo day. You have to participate, or you have to be there. It's okay if you are busy. It's alright. We have playlist. I will going to save the videos that you premiered in my live streaming, and I'm going to pass it, or I'm going to post it in our official group chat, my first ever group chat, and Inday Kawkag Lusog team. Thank you so much for joining, and yeah, just keep going. Don't think negative, always think positive, because if the star is not still shining in your life today, hopefully the star will shine to your life tomorrow. And just do your best to upload any searchable content, and most especially the very inspiring stories. And I'm English today. Agoy Ginoo ko nga naman naka-English man ta. Alright, thank you so much ha. Nang dahil sa binignit na ito, naka-man-English tayo. And we will see later. Now, tingnan natin. Wala pa yung mga bisita ko. May bisita ako ngayon, si Nelly Bugs. Nelly Bugs, si Tita Maldita, and Ate Irene Vlogs. At ito ang aking offer sa aking merienda ng aking mga bisita. It's because it's 4:00 na. Late yung mga visitor ko. Ayan. Void kayo, late kayo. Okay, shout out everyone sa akong Lusog team, especially sa atong active kay nga supporters, no? Pobring Bisdag sa iyo, Gapi, Tita Course, and sino pa ba? Oh my God, Mystery, of course, Mystery. Okay, Mystery, as I advised to you about your love life, yeah, I told you already yesterday night in the live stream of Tita Maldita, and I'm very English there. Yeah, I hope you put it in your mind about my advice to you, because yeah, it's already happened, and important is you are the present. Past is past, and if you really love someone, you will encounter the pain. So that is why love hurts. And just be happy and be thankful, be grateful every day in our life that we are still wake up, that God still waking up
awaken us. Thank you everything for all your support, your undying support. Thank you so much. It's really appreciated. Tama ba? Yeah, I really appreciate it. Thank you so much. Oh, sinabi mo yung hindi ka uwi na ba? Uy, English kayo. Sana all, diba? So, thank you. Thank you good ninyo. Nagdala sa binignit na kami ng English tayo. Ayan, Diyos ko po, Rote. OMG. Lunod na ang saging daghan kaayo. Og wala tay nangka, kay ang kamuti mura na siyag nangka, kay ang kulor dalag. Binignit mo diha, pagdana mo bawol. Aw, sana. Maong. Mangko kayo kara na tamo. Bawol, di ba masim kayo tagbawol sa iniduro. Pero buyag. Ana, ang atong biko mga bay, ni hiyos na jud. Murag, di namin manindog diri, kada puno nag mga kagamitan ang lamisa, no? Hawan kay ni ganiha. Di kay tamis baya kaya tong baba sa chocolate. Nagdinasad mi niya. Karon ang among usapan sa among team mga bay, ani ni siya. Curious man tanong kay talagsa, di mo kita kabawan ning titi gyud. Wa ta naka-abroad, di ta kabawan ni. So, pa ato ginuno na ni, humana ni siya nuno no. Nuno na katuloon niya. Mga dato anak man na sila, akong ginalantawon sila no. Katulo sila nagnuno anak niya. Human kay pubuon man nila. Pugon. Butang na dance na plane. Karon mga bay sa pobre na sa tano. So kita kay pobre ra man kita magtipid mi tagtaman. Pwede ni siya daw ilig. Kung anong tangtangon ni siya, niya ihumol sa buhok. Na malabi na sa mga nanay uban. Unya, pwede sad siya kanang imong ibutang sa rep, imong timplahon ugma. Aso na dayon kon. Unya, karon kay medyo daghan-daghan pa magtagti, di sa ta matipid. Daghan pa man review. Daghan man, Duha pa man gid ka box no. So di sa ta magtipid. Ang duha ka buok sa mga nay daghang eye bags dia pwede na niya anak niya. Oh. Ya. Ta kanang ay salo na ta on the spot. Oo. Sa man na ito Lami slob. lami. Ito slob na ang tubig day. Dili Unay na butang. gikan lagi diha. Dili makuan. May gamgam na siya ba? Ay wala effect. Wala may tubig kanang butangan sa tubig. Di nana man na siya siya tubig. Gikan na siya gitulog. Aw lagi gikan lagi gitulog. Oh, Yeah, oh. kay gikan man daw dire. Gikan lagi gitulog. Ay apo to gika pud apit inita mapasok dito. Agoy Ginoo. Agoy. Dala. Ano siya? Kung saan magina pagmahal o pagdagmal. Kung gusto magiging mapasok ta. Tuslo da init pa biya kay na. Ay imo na dai butang anhe. Na mapasok tagdaman. Lalo lamias paminaw Ano magtimi ni dudong kukwaon ako karong adlaw ako imong butang. Ugma siya na po imong butang. Nanapod ka. Narawan ko na siya. Ano ay gigat ita. Ako kinintita. Ya hala magtina ta ninyo. Pag human sa binigay. Lamig siya. Lami man siya. Dumi kay magkuan ta baka ng chocolate no niya dayon. So lami na pud no. So kay lami man ana pud ang silupi nagandam. Tea party oh. Tea party. Mo siya tea party. Tea party. Sige. Tea party kay ang binignit With na kuan. tea. Big 4. Oo. Tea Sige. party is a big 4. Final form ha. Binignit. Binignit na tea. Oo. Ang Binignit tea na tea. May tea. Ang gabi na tea. Ano mga tiyo yung gabi? Uy, pwede lami siya. Kaya pa. Paniguro ba nga wala gid. Uy tita, probinsya bitaw na. mga dato di ba nga tita? Hipon? Oh, di ba na huipol? Di Unsa man po mga dato? tuyok ra. Ah, tuyok ra di. Ay, na sige atong tuyok. Mao din na nila pun unday no di Ah, na di po jud ni ba. ana nila. Ano na bali? Muna para huyop nila, may hangin na. Ya kita mapobre. Tayo pun mo gina to ayo. Pinaburo pa dira. Mga pobre. O mga dato mga pikel. Ay, anak pa gyud anak pa gyud to. Dako kutsara ming katawag ulo kong amo. Huy,
Sa ko kutsara kadako lapas na kuno tasa. Ay anak bisan ta mga pi. Nya sila kay gamay bigay tilang kutsara baya. Bravo kay ra nya. Kita anak bisan ta. Sila mahigot sa kutsara man. Nya sakpan bisan ko sa amon. What are you doing? You ano bisan? Ilahi bisan sila magkape. Oh, mag-video ba ka ato day kay. Purti man nimo nako kutsara day. Dako pa kay mag. kay mag. Dako pa kay mag. Nga kutsara lapaw na nagluto ba daw kuno ko. Anak nangapi kuno ko ya. Sa may kape diha dako kutsara. Ya kay anak-anak ba sila. Ya anak-anak. Di ka magtuyo-tuyo po akong mata din. Nya kita anak na mga dato kita anak. Ano ba? Init. Tuyok. Nya anak-anak. Anak kita Anak. anak. Anak batik-batik ba anak? Anak-anak na sila kay nagpabugnaw. Mao Nya day. anak. Nya kita. Tayo oy. Borot yung kuan ay. Mo jud no lahi jud kay lahi ano. Tilawan ba gyud? Lahi jud kay mga bay no. Dato pobre ba mo siya magkape. Lami kay ti. Atay nakatunan ron na. Lami kay stiyan. Ngate. Nya dayon. Napadi ko sa day. Antioxidant. Ang di- Sa tiyan. Sa pobre balhinon og laing baso pa to do. Mo naman to. Akong gingon, pwede ibalhin sa laing baso niya, ibutang sa rep. Oh, hindi, rep ang pobre. Ano butang? Hanging rep. Ikuan. rep. Isod og Isabong. Oh, isabong. Sabong. Pag unong otro niya, ugma, timplahon Sabong na ga po. pasinir. Sa basket. Isabong. Hanging rep lagi. Hanging rep ba? Oh, isod Silipin bag. pa ron, o katong. Oh, sagol sa katong buwad ng mga ulo na lang ba? Ang atop sa una namtoy mag-ana. Oh, naaman dyan. Sapit ng basket nga. Nga dito, ulo sa buwad. Kuan. Masudan makatutunod adla. Lamin isa Di, pandaye. ang Okay, batangan ba itong bye-bye. kuan? Batangan bag ka ng Mana ang among ang bonding sa binignit. Binignit og sa party. Binignit party. Niya ang mga gibang putos ipakita. Oh, dara. Lala sa mga bahin, sa mga chocolate. Ay, ano mga photo? Lala sa mga bahin. Dagan kayo. Thank you so much sa sponsor. Thank you sa Salamat sponsor. Ganyan na mo. Salamat! Salamat, Ruby. Lala, bahinan taon. Sabahinan din taon ng mga kabos. Napila din taon ni. Mag-unboxing mo na ha. Mag-party sa mi diri ha. Kamo, diha lang sa mo kay diha diri rami. Gap, diha lang sa kagap kay. Las mamay rin o nice kayo kuan ka ng blouse. Oh, okay. Yes. Unya, huwag mo ka nagsuot na ginipom, tata. Tamal bits. Di ba mo man na? Hoy, kahibaw ka? Uy, kahibaw ba ka butirik kay tanan ko? Oh, di ko ato. Aw, di unya na to. Huwag tayo ni mo. Diet pa ko. Sakto rin ako. Siya para masuot niya. Unsa may size ato? Pare-parehas sa ta. Oh, Dili ba small na man ko? iya ha. No. Small iya ha niya. Medyo man yung taon imong giingon. Tuom ka pa. Medium biya po to ako. Sakto rin man. Ingon man ka nga pareha na ta. Yeah, daglawas. Di ay no. Lahi Layo di ay. taon. Okay siya oh. Ayan. Banos na biyanis na kong anak. Akong ina. Lamig ang tea. Not yours. Muro taon niya akong kuha niya. Ang tong kurtina is Sunod, magpajama party me. Wow, ika nagtayo. Oh, naku niya. Pulo ka. Inanana ko. Pajama party ta ha. Yes! Thank you, Tita Linle. Regards sa imong mga bebe. Salamat, Tita Linle. Salamat. Thank you, Tita Linle. Oh. Thank you, Thank Tita you, Tita Linle. Lonely. Eh, luli. Thank you. Thank you, Tita Linle.